Alas sa mga buot mawala ang ilang stress, dunay resort sa Samal Island nga swak sa mga magbanay nga dili mag-uol masagol sa laing tao busa likay sa risgo sa takod sa COVID-19. Surita, kauban ni Sheila Vergara Rubio. Karong abri na ang karaganang resort sa Island Garden City of Samal. Pili na sa mga lugar nga mamahimong kasuruyan asa kita makarelax, taliwala sa tumakabalaka sa COVID-19. Kung nagduha-duha sa mga public places, pato karon ang pag-rent sa mga exclusive resort. Sama na lamang niining usa ka private beach house sa Barangay Limaw nga mamahimong rentahan sa tibok pamilya. Nagkareyang package ang pwedeng i-avail, gani bisan ang group of 25 katao mamahimong maakomodar sanglit duna kini tulo kutob sa upat ka mga guest house nga matulugan. Walay restaurant apan pwedeng magamit ang ilang kusina busa, mamahimong makadala og lutuunon nga walay extra charge. Gawa sa nindot nga view, doon na pa'y laing aktibidad nga pwede himuon sama sa billiards, table tennis ug dart. Samtang mga ligo ug dagat, mamahimong maglingaw-lingaw usab sa ilang floating cottage. Nakalamang sa tong beach ma'am kay exclusive midre wala gyud pwede makahalo. Bisan pag lima lang sila ka book, automatic na siya wala namin nagadawat og walk-in or naay gusto nga mosulod. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.